Sayaw lang, way kutay! Ay! It's a great morning, 7:32, pirmirong bulan, pirmirong adlaw sa Hulyo! Hey! Oh! July na, July! birth month sa MOR. Kaya pala. July may gala. Happy birthday, Mami Margie. Mami Margie! Margie Moran, ang katong former... Dili, oy! Alay, Velasquez! Mami Margie! Ang among host sa Mag TV na Asenso ta, way laing gwapa, sexy. Regional mom! Ang bungan hamis. Vampira. Ang vampira, dili ka katigulang. Mora og 21 anyos lang gyapon. Happy birthday to you. Happy birthday, Mommy Marge. Happy birthday, happy birthday. What is birthday ka naman? Birthday, Mommy Margie Velasquez. Happy birthday, Mami Mar. Happy birthday, Mommy Margie. Happy birthday, Mami Margie Velasquez. Among pinangagwapa nga host sa Mag TV na. Sayun kaayo ka trabaho, mga Happy miss. birthday, Mami Marge, again. Like again, mga kamandag. Ang laom kay magbinisaya, mga igala. Allah, kuya. 7:33, dagan salamat dahil Rico Suabe Malayan. sa imong regalo sa akong anang gabi. Wow. Salamat sa pag-abot. Maria, well, as useless. Useless. As useless, wag yapon. Sorry. Dili na ako makita sa una may gala mo, excuse na ako ipang-imbitaron sa birthday. Mo siya layo manggod kay Bogo, sige nakasabot. Karon dool na gyud magala, dili na gyud naklaro ang katag gyud. Hoy, ikan ko lanaw, no? Di expect na nako na human na magong election mo na. Nga mga klase ng mga tao. Grabe siya. Bisa pag-reply lang ba, ay sorry kayo, naamong ko kuno wala. Di ko makana wala gyud sin lang may gala. Oh, Kung nakakon mo, ay okay raman po kay human naman pong election. Expected na ginakay. Labi na karon na nasa City Hall, July 1 na. Samot, na gyud. Uy, grabe siya. Belated happy birthday, Ella girl. Buto ng mga cellphone na di man baka makareply bisag mo yun lang nga pasensya kayo kay naman ta koy. No, ganahan gyud ta ana mabisag balak plastikan. No, ganahan gyud ko mo to. Pero na ako sa ana ba di ba? Sorry. Well, okay na, as useless. As usual. Sa bagay, yung sarong po ng lechon nga, ang sa to, Brad, ang lechon, Brad, celebrate sa ilabre, pamahaw pa niyo to, normal. Normal na naman. Kinalaga, oh yeah, it's common. Grabe siya. As useless. Sa bagay, puli-puli raman na. 7:35 sa tong oras may gala sa tanan mga naghatog karon sa ilang mga mga panimalay. Busy na. Silang mga panimalay sa ilang Sa student. Oy, Balmart, salamat. Sus, may pa si Balmart may gala. Dili na nako kauban sa ABCBN. Busy pati buk adlaw, bantay pa sa bata, sa gamay. Hago na kayo siya pag-drive. Tunga gyapon Balmart. Salamat kay Balmart ha. Lami kayong pabo ni ko Eugene Ski Sparksky no. Lakuyaw kay bagin sa to pagluto rito. Giobin. Alas 2 sa hapon hantod alas 6 sa gabi mega. Upat ka oras. Unya klaro na kayo niya, wa na isulod na mong LPG. Grabe Papa Eugenski Salamat Function kay si Papa Eugene Ski. Salamat kay Papa Eudes. Wow. Sa Fabu. Before giyaw ang pabo bar nangihis ako, tubangan siya. Kayong gitsag, dako. Bisaya na pabo niya Uwe. Oh, dako. Samo kay lain lang to Tagalog daw. Laki. Magaling mo reply ito na baka, we. Ay kabala ka, Erp. Anyway, sa itong istoryahan galing. Usa ka balita katong usa ka teacher nga nangutang. Gamay naman to yung utang na kuno matod pa sa GSIS pero natingala siya kay wala siya nadidakan
Pero naay mga giingon daw sa GSIS nga na daw yung mga notifications and nagpadala daw sila og ingani na sa DepEd kaya ang DepEd may dapat ako mo atiman daw adto. And karon niabot na og 100,000 sa utang pa lang ha. Wa pa ilabot ang mga penalties. So karon medyo nabala ka siya kung what if mo retire ko na baka ako'y madawat. Patay. Muto, isa sa mga problema karon sa mga Wala siya, nag-loan siya. No, nag-loan siya. Tapos, wala siya madadaki. Wala daw siya nadidakan pero feeling niya nadidakan man ko. Ang ingon po sa GSIS. Kung saan pa sabi ng wala didaki, burag wala lang na itabo, ha? Oh, pero sa iyang mga sweldo na ay mga deductions. Okay. Katudeng ko mga deductions day sa previous daw to na mga utang niya. May matod ba ingon sa GSIS. Muto na tingala siya kay Sa minutes sa GSIS, General Santos Elementary School. dili. Oh. Sorry. Muto ngay tabo dayon. Pangutana kay giunsa pagkaunsa lagi daw. Nganong wala man gida. Kumbaga na-notify man lang siya nga ingani na itabo sa iyang account or sa iyang loan. Di ba? Di ba dapat dapat update ana no? Email or something, papers, something blah blah. So, adlok siya basig wala na siya Madaw-daw. patay na. Anong question natin? Ang pangutana tagpila na karon ang itlog. Depende sa kuan ron, brad. Depende sa kadako. Napoy uban niya kanang kung nanay liki mas barato. Abi na ko depende sa Itong kaba. mga buwak na bitaw daan, o mas barato na siya. Kung gusto kang mas barato dito ka sa kato, lain yung katong broken. Broke. Katong buwang. Dili katong broken heart. Kanang ko labaw. Dole mo mga pera, pati po si Ray. Di na po mo nga daw si Ray birthday basta wala yung mga Korean foods. Then is standard. Nanay standard. Ay, wala may samjupsal, wala kuan. Labaw po siya, di po siya mutong na. Remix. 7:39 mga igala. So, ang pangutan ninyo, Brad? Ang pangutana gid kay unsa ang pinakadako ni mga nautang, either cash or item. Ang pinakadako kay value sukad-sukad. Wala man, sukad. Unsa gyud? Kalang balay na ako. Sure na. Almost 6 million. Ang pangutana na Brother Bern, mangutang pa ba kabalik og Ay, balay? siyempre. Dili, Brad. Kung yung kag-cash, dagang salamat sa Oro Integrated Cooperative. Kana. Kaya kani mga bangko may gala. Nasa tani mga bangko. Masakitan sa akong mga friends na masakitan pa sa ilo ako. Oh. Paminaw ra ba to? Kanang mayon sila nga they will find ways. Wag yun, ways na itabo. Oh. Ayara ka palunan kung na kay kwarta, kung na kay dakong pundo. Sir, ayara ka makalunan na nga ang big amount, sir. Kung napon mo dipo. Umito mag-loan ko kay wala ko'y kwarta! Wala ko ka-gets ninyo! Ano lagi dito na no? Kapila na ko bay, wala gyud na find ways. Mga business loan, wala gyud kay wala. Looy makita. Kita mga ultimo, walay collateral. Mag-loan ka og mga dako, kailangan na kay collateral, nakayuta. Mo bitaw nag-loan ka kay wa kay property. So actually kanang nga mga loan, ito ako lang na opinion. Masuko dawaton ako na akong sala sa labo sa mga kami Santa Maria kanunay ulay sa mga taga. Grabe. Ang mga loan pandato ra gyapon. Katunara gyud po'y kwarta daan. Na kay 1 million, o pwede ka makaloan og another million. Pero kung ultimo ka, zero ka. Pila ka papers ang gisubmit ato. Abi na ko madadara to sa akong EBCBN nga ID, wag yun. Burag katulo na siya kung nag-apply, nag-change lang ko og kuan. Kanang, si tawagan ni? Ano yan? Kanang, Net worth. Branches? si tawagan na? Kanang, nangitan ako mga branch. Ano. O, kuan na mo, nag-usap-usap na ko. Gilibot na ako kay basi dito, daily. Wag yun. Luman sir, kay kalan mo, sir, na mo'y collateral. Kalan sir, nagid mo'y ka ng dako nga pondo para Gino ba? Nanigurado. Mabitaw nag-loan mi ma'am kay. Mabitaw nag-loan mi ma'am iwa mi pondo na. That's why na uban Brad, kung namoy amigo nga butang kayo, butangan nila depositohan nila imong bangko. Example, mag-rent a van na nakoy kailangan siya mag-loan for a van.
So na si amigo, gideposito ano iyang bangko og milyon. So at least pagpakita, sige, so pwede man di. So ayun siya nakalon. Wala. So may na lang to, nibalin ko kooperatiba mga gala. Dito ang Legos Co-op, hinahinay, may galing. Nisalig ra pod sila mga gala. Oh. Kaya lang, sa sobrang pagsalig pod, natutyo na pod, sayo man ang sudlan. di ko magsaba nga Plutos coin. Di cute siya magsaba. Dili man ka nakatong dapa na to. Ha? Dapa. Hapit. Pandato pa pobrehon. Oh. Lele. Sos, may gala, grabe na imong loan pag nagsulod din ka sa investment. Sos, yabo na sa. Speed it up. Ay mo kabalaka, nagkatawa lang ko ng sige og kapa. Ay kabalaka, biktima sa tapil. Nasad mi kipatulog nga tuloy-tuloy ng pagkatulog. Pero sa imong pangutana, Brad, balik ng mangutang pa magyapon. Ay, lain mi. Kami mga sugarol, fight. Ngita na san. Interest na pa. Oo. Pero mabayad rin ako. Oo. Ano yung nakatsulit? Tapas lang. Lahita. Oo, mo galing. Nakikita magpautang niya. Oo. Wala na, pildi ni failure ni, way problema. Kay mahimo ka, di man ka mahimong successful kung di ka makatila og failure. Mura nasa kong mind may gala. Murag Bill Gates, ha? Oo, mura ginakong kuan sa kong theory sa kong kinabuhi. Dili gyud ka mahimong successful kung di ka makaranas og mga grabe nga failures. So, failure pa more. Bring it on, baby. Laban lang. No problem. Take it from the expert. Ang ato na pong giunahon na ron, kung marinyo bata, mo na sad na karon na tong Apit na. mo na sad na. Salamat din sa mga nag-comment, Mayra. Go, ABS! Why sirado? Tama mga nakap. Iya, why sirado? Ting friends na good karon sa Messenger. Ano? Basi na yung kaso, apply ko na Brad B, tagpilang ko na. I just wanna rollie with a dapper ranch. I already got some design. Bitaw sa tanang mga nagkuhan diya. At least Rico, diba? Pilay na utang ni Morico sa imong kinabuhi. Ako pinakadako so far is Nalon yun. Loan to istoryan. kanagi loan Cash loan. cash. Kana ko, balay man na, sakyanan. Kung cash loan lang, ang pinakadako na ako is 200,000. Ay, di day bay. Ulan day ko sa kuan day. Million day yapon. Ala! Murag lakgo na ko sa OIC ni 2020 ba? Ikaw, Brad, cash loan, Brad. Kung cash loan 10,000 ra man ako naman. Talawan. Grabe kayo. Talawan manggukuan ko de. Kalami ba na nga Pero nakautang ko problema, mas dako bagidana sa katao. Talaga? Oh, Nabayran wa. kamulo pa. Mangutan na ba ka Maria kung nangutang? Maulawan na sa tani. Na. Basi mo yun what's utang? Abaday, mangutang. Mawawan sa tani. Kinala tagpila ka. Sige, for the sake, may gala kay kailangan mo yun. Uy, dili, Sige. uy. Nakatrain ako sa OIC Gapon. First ever para sa katong tindahan Gapon ni Mama. Cash loan yun dyan. Kana mo serious ka to? 6 digit? Ah? 6 digit? 7 daw, 7 daw. 5 lang. Unsa? Kalimut ko, parang 50 plus to yun na. Ano lang na value. Pila? 50 plus. 50,000. Ganun Sakto lang. gyapon. Pero bayad na ha. Wow! Na-approve ka? Ano to? Joke lang. Grabe sige sa nan. Kami rin gidani. Sos! Bring it on! Uy, kadoong naman sa balita. Anong balita? Engaged na si Angel Locsin. Ito na picture na ganun. Ni Neil Arce. Busy ka siya sa Instagram ha. Mo to gina Unsa ka importante na sa babae? Ako man gud ang asawa, wag na mo argue kon ba. engagement. Proposal. Engagement. Kanang engagement. Kay kasal man diretso. Unsa lugar diferensya rin kung engage ka? Unsa ba feeling mo Maria kung may engage? Unsa diferensya nimo karon kung ikaw ma-engage ka ni Justin o kanang uyab lang mo nga normal? Unsa ma-diferensya ana? Ang engaged, murag level up na gina siya nga, kininag yun. Wala nag chance nga mo
balhin pa sa lain. Ha? Tibali. Unsa lugar ang Security! Sumininto si lugar nga dili na lugar ko mga bit, di na ko ma-attract sa laing tao, ana lugar basta engage na ka. Yes. Feeling ko. Feeling So kailangan gid kita ra gyud nagbuot-buot ana nung istorya no. Suminto si dili na mo gahi ang iya ha sa laing babae kay na-engage na siya compared sa dili mo engage. Oh, I don't think so. Ha? Suminto si automatic na basta engage ka di na ka pwede mag-cheat. Basta dili Ima- pwede mangitay ng lain. Oh, see, kita naman. Because imagine mo, even maminyo ka, pwede mo ka mag-cheat. There's a lot of people nga naminyo nga ga-cheat. Sa mga pa may engagement o napay para na para dili or feeling na to di na siya pwede mag-date sa lain, di na siya pwede manguyab sa lain. Something like ano. Or feeling lang na ginahibuhat na to ng engage ta raw para ato lang para assurance na ay love kita ka grabe yun. Mo nang i-engage ta ka. Ikaw na ginapakaslan. Ikaw na ginang pakaslan ana. Ano? Ako biya pagsabutan na sa una kay from the word nga engage sa to pagatilaw-tilaw nas gusto sila. Hello! Engagement di ba? Engage na sila. Proposal. Kita ra gigono na ana no. Or basin arte-arte lang yun na. Exactly. Sabay sa trend. Arte lang to. Para naman pa sa bagay, damay-damay lang ko di ko makumagig engagement yun. Kung di pa kaslan na diretso, ano mag-engagement pa man. Or basin, engagement lang sa kayo magtigom pa ay at kasal. Pwede. That's the Pwede meaning of diba? engagement. I think so. Pwede, ana, para di na ka mangita for the next 3, ay kabala ka, pakaslan na ka 3 years after. So, i-engage ta ka kay 3 years after, promise na yun. Tigom sa ana. But kung imo ni mo na technically, kung imo kung mangabit gyud siya, wala gyud na ingon nga nay kaso. Kasuhan ta ka kay wag pakaslan, nag-engage beta. Wala, Nothing di ba? ground. Wala, di ba? Wala. Dili man na ingon nga ground, di ba? Tama. Kita ra gid ana ba or pangkuan na sa lalaki para taraw. Panindigan. Ay, love gyud kita ka sa Ginoo. Hubo na diha. Engage nang bitaw ta. Ayun na isurrender na nang ima. Bika na diha. Engage na bata. Engage na ba yata? Di ba, Jam? Slim? Dugang gasto na. Di ba na may engagement ring? Ha? Oh, di ba? No, So dugang gasto. Oh, dugang gasto, blood. Engagement ring, sunod wedding ring. Ah. Ang sunod sape ring, sape ring. 7:49. Simulan naman natin ang alamat itong ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak upay akinindughan ko ano lili ako mas kama unsa man